Diyos na nagpagko kanako. Ako na si Brother Mar Higala, ang tipo dili ko taga Villanueva. Dili dito ko nagtako o nagtulo sa illegal dito. Dito sa mga lugar Higala, usa ko kabatanon ilan gato sa pagpakasala. Usa kabatanon na intervensyahan sa dili maayo nga mga binuhatan sa kalibutan. Usa kabatanon sumul sa ginikanan. 13 anyos pa lang nagsugod ako sa akong bisyo kini ginatawag pag-inom, pag-sigarilyo, pag-barkada. Kung asa ang barkada dito, iman Higala kung asa ang disto ato ang sad. Apan luyo na ng tanan Higala sa pag-bisyo. Dila na ko, Higala, abin ako, dila na ko makuha ang tinuod nga kalipay. Apan sa diyang maginusara ko Higala, adunay ang sulod sa akong kasing-kasing. Iman Higala, apan luyo na ng tanan, adunay usa ka tawo Higala nga wala giganahan kanako. Sa diyang nagngit-ngit nag-apply ko Higala sa pangit-ngit nga lugar. Ug iya kong giatangan Higala, iya kong gitigbas gani sa hospital. 50 o critical ang nahitang sa hospital. Amen, madot pa sa Dr. Higala na kung dili ko makaabot yan ang orasa, wala na ko'y kinabuhin. Apan ngayon na ang tanan Higala, dako kayo kong pasalamat sa atong nabang mga gagahon. Kay bisan pag-unsa ko ka tao Higala nga bisyoso o adunay sala kaniya iya kong hatagan o tsansa higayon nga mabuhi sa diri sa kalibutan. Biligid ang katuigan Higala imen sa dihang namatay akong mama Higala adunay Christian sa akong kaugalingon. Kung ano sa kadaghan nga inahan sa kalibutan ako at ang mama ang gikuha sa Ginoo. Pwede raman unsa Higala nga sa dihang katong mahitabo kanako nganong wala ko man kung ikuha sa Ginoo ako sa mga mama ang nawala. Para sa kong Higala kung aduna may Ginoo para sa kuha unfair ang Ginoo para sa kuha. Apan miligid ang tanan Higala, miligid ang pipila katuig Higala. Mao kami hinungdan nga na-discourage ko, niundang ko sa akong pag-eskwela ug nalimpalan ko dili sa Villanueva. O sa diyang nalimpalan ko ning napita Higala padayon ko sa akong pagpakasala. Barkada, bisyo Higala, apan wala na ko gamha miligid ang pipila ka bulan. Adunay usa ka alagad sa Dios, nag-share sa ako sa pulong sa Ginoo nga kung imo lang dawaton si Jesus Christ sa imong kinabuhi, ang imo ang iba bubot nga kinabuhi Higala makabaton sa maong paglaom. Kanya nagbuhat ng decision akong ginadawat si Jesus Christ as Lord and personal Savior Higala sa akong kinabuhi. Kung nagbuhat ng decision na ako siyang alagaran Higala, kung nakabisita ko sa maong simbahan sa Victory, sultihan ko kamo Higala, kaya nakasalok ko sa Victory, ilang gigamit lang ang maong simbahan. At ang dili ngayon ang simbahan ang nagkabal ko kanako. Kung dili ang Higala nagbuhat ko personal relasyon diya sa ato ang buhi na Diyos. Dili man instante ang kabaguhan nga akong nagawatan. Apan sulod sa 4 o 5 ka bulan, dira na ko nagkagantaman ang tinuod nga kalipay o ang kabaguhan nga ginahatag sa Diyos sa akong kinabuhi. Usa ko kabatan-on kalian ko Higala na nangita sa tinuod nga kalipay. Tapos lagi Higala produkto ko sa broken family. May kanya nangalagat ko sa Ginoo din ako nakikita ang tinuod nga dugma. Tinuod nga kalipay nga walang sama Higala. Kalipay nga dili nimo makita sa mga katao o kalipay nga dili nimo makagamtaman diri sa kalibutan. Karon nagamarot sa inyong atubangan Higala, dili man perfecto nga batan-on apan ginag-o diya sa ato ang Ginoo. Kana lang